Kana bitong nagugtas kasi mong bana kay grabe kay kapalahubog, sugarol, baydor ug libi na gyud ana, adik. Ayaw ka problema ni ana ug ayaw ka guol. Kay sukad sa una sa nanag-uyab pa mong duha, anong imo man siyang gisugot. Di ba sa sugod pa lang ang imong bana nangulitaw nimo nga tapos kikilig ka. Sa imong pagkakilig imo siyang gisugot, nag-uyab na mo. Nya imong bana karon, di ba dili man na adik sa una, dili na baydor o dili palahubog, walay bisyo. Una ako no. Ug anak pa sa una imong bana. Musugot ka nga mahimo siya nimong bana karon. Usa ay ako problema ni ana, moingon dayon ka nga suko na ko. Grabe na kay paugla sa akong bana. Pero ang tip diya na diay pasalamatan nimo ang Ginoo. So once nga pasalamatan nimo ang Ginoo sa imong bana nga purti grabe kay kabisyoso, kay mutan ka sa Dios. Galing ya. Kay mga nakasuko na ko, surrender na ko sa akong bana. Dan! Surrender din kay imong bana. Pasalamatan nimong Ginoo. Dili kay ingon ka surrender. Salamati ang Ginoo kay ang Ginoo ray mag-igo ana sa imong bana. Dili kay surrender ka. Dili ka sawa nga tinuod mo surrender ka sa imong bana nga lobog. Nya imong bana ning pauli sa balay nga puwerteng hubuga. Grabe kayo kapaugtas imong bana. Pero ayaw awaya imong bana. Timplahi siya og kape, og kape, og kape. Dayon pakana siya noodles. Ug kahuman anaa siya nga ga mukaon ka ga. Alam-alami mong bana basta hubog. Ayaw awaya kay bisag unsa pa kadako sa babae. Nya wa gyud kumo sa lalaki kay kusgan kaniming mga lalaki. Busa ang tambag nako sa mga asawa diha. Ayaw be a martyr your husband. Ayaw ko na imong bana. Pasagdai siya kay tungod ang pagigugma ang imuhang papel bilang asawa. Dili kay maugtas kay imong bana. Nya dayon ana ka surrender nako, grabe na kay kong bana kapaugtas. Yang po sa Dios para imong bana maulian kay walay kumo sa Dios. Nothing impossible God. No? Nothing impossible God. Tungod kay ang Ginoo ang masayod sa imong bana. Busa ayaw pag-discourage imong bana. Sa unsa pa na imong bana diha, higugma imong bana kung palahubog siya. Yan po sa Dios kay maulian na imong bana. Ya, mulak-hilak dayon ka. Dayon pag hilak-hilak nimo mulayas ka sa inyong balay. Ayaw layas imong balay kay kana imong panimalay, imuha ka na og simong bana. Ayaw layas kay mulayas ka ang kabit malipay, kabit malipay, kabit malipay, kabit malipay. Take note. Ang kabit malipay basta mulayas ka sa imong panimalay. Ayaw layas kay kanang panimalay, inyuha ka na sa imong bana. Apil na imong mga anak. Busa ayaw taon. Pugni kay kanang away sa magtiayon, it's natural. Ingon dayon ka nga, grabe na kayo yun kong bana. Purti na yung Gabriya. Mamunog na nako. Pati na lang yung maghanakay ko mga bunog. Di bagog ka ba bunog? Nga grabe mabukay ka mga laparos mong bana. Imo una-unahon man kay ka. Ika may una-una og pat mong bana. Pero imong bana hubog. Alam-alami. Hapud-hapuyura ang yang tumoy. Hapyura. Uban siyang lagay. Hapyura. Kay di yun, way banang masuko basta ning anay mong buhaton. Hapyura. Imasi-masi. Dayon, kana ka magkuan ka o kanang panapton mong bason. Nanaon nimo nga tapu-tapuhan nimo iyang naong. Namo dong. Gusto naman ka dong. Bisag galagot ka, bisag lami na kayong paakon nimong bana. Ayaw. Ano nimong bana? Kay dugay ma-realize na sa imong bana nga bisag grabe ko ka ngani pa
langga gyapon ko sa akong asawa. Kana na imong bana. Dili jud mapugngan, makalayas na jud ka sa imong balay. Layas na jud ka tungod sa imong garbo. Garbo man na kanang layas ka sa panimalay nimo tungod nag-away mo sa imong bana, not understanding. Tungod kay nagugtas ka sa imong bana, grabe kayo kabaydor, sugarol, palahubog. Nga, nya anak pagyud. Nya layas ka sa imong panimalay. Katawang panuway ana. Katawa, macha. Ayog layas. Ay layas kay ang panuway ana magkatawa. Panuway nga silingan. Ay layas. Anjud kanang pag-una ang inyong pagpuyo sama sa pag-un. Numpaan di ba? At kaslunta sa simbahan. Mana magali ang pari nga kamatayon ang makabulag kaninyo. Nya, kamatayon ka makabulag ninyo. Imo man ang biyaan imong bana. O idir asawa nga kamatayon man ka magbulag ninyo. Diba ni anak ka for better and worse. Asa man anak, ang biyaan man imong bana nimo. For better and worse man ka. Ang biyaan man imong bana. Inalan, ayaw biya imong bana, pabilin ka sa imong panimalay. Kay kanang bana nimo madugay nga bulyagon, makuha na ang una-una, lamdagan na ang una-una. Tungod kay ayaw aron ka masayod ang Ginoo sa kanunay naminaw gyud kanato kung unsa ang atong pangayoon inasing-kasing ihatag gyud sa Dios. Pasalamati ang imong pasalamati sa Dios diha sa imong bana. Salamati siya nga nakabana ka o palahubog, sugarol, baydor, adik. Pasalamati ang Dios kay ang Dios kahimutan ka. Usbon diha o kinasing-kasing ang imong pagpangayo sa Dios. Usbon ang imong bana. Malay nako, malay nimo kasi imong bana imbis batasan ay usbon sa Ginoo, ay pong naong usbon. Sara di ka magpasalamat kanang bana nimo nga maayo, butan, pugihan, dato, kortahan, ambungan, matso. Muna'y pasalamatan nimo sa Dios. Dili lang ang pagpasalamat sa Dios bisag imong bana bulyagon, baydor, adik, salamatan gyapon nimo sa Dios kay ang tanan iya sa Dios. Salamatan gyud nimo siya. Dili kay unsay diferensya sa bana, layas lain ka. Mangita din kaglain. Samot ang problema ana kung mangita kaglain. Salamatan nimo Ginoo. Dili kay mulayas dayon ka sa inyo ha. Damay pa imong mga anak, dapat kay gagmayng bata. Ya, isa may kuan nimo anak. Itunto ang imong kaugalingon. Bana or either asawa. Ayaw mo bulag. Till it do us part. Ya, bulag mo. Tungod kay wala kay gugma sa imong bana. Alang-alang nawala na imong gugma kay tungod sa pagkabulyago niya. Tungod wa po kay ampo-ampo. Pero yago nimong bana o idir asawa. Nya nag-ampo ka sa kanunay. Musamot ang imong gugma sa imong bana o idir asawa. Ayaw biyahe ang imong bana o asawa. Pasalamatan nimo sa Dios kay kahimutan ka niya. Amen. Og diri na lang kutob ang akong mga pahimangno sa mga bana o di asawa nga bulyagon. Mga banang adik. Yampo na siya. Mga asawang adik naman po'y babae nga asawa adik. Pero iampo na siya. Kaya sa pag-ampo ninyo sa bana ninyo bulyagon o asawa, kahimutan ka sa Diyos.